Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Igsoon sa makausapan, nagkatigom na usab kita isip sa kakatilingban aron sa pagsaulog ining santos nga misa alang sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig. Atong ihalad kining misa alang sa ato ang tagsa-tagsa kakatuyuan. Sa espesyal nga paagi, atong iampo ang mga amahan ni adinhi o wala dinhi. Nga unta, padayon sila sa ilang pagkamatinud-anon o sa ilahang pag-atiman sa ilahang pamilya. Ug ato po silang pasalamatan sa mga sakripisyo na ilahang naako alang sa kaayuhan sa ilang pamilya ug sa atong katilingban. Ug kami ni Father Ligio nga nagsaulog karon sa amo ang ordination anniversary, ordination sa pagkapari. Muhangyo pod mininiyo nga i-appeal sa inyong mga pag-ampo. Si Father Ligio, ika-15 katuig. Ako ika-19. Basin pa daig mapunan pag usa katuig pare ihapon. Iampo mininiyo tanang mga kaparian nga makalahutay ni diha sa among pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Kung igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog ding misa, maginusol kita karon sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo ako ka Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhin dayon. Amen. Maya sa Dios dito sa langit.
sa sala sa kalibutan, tanuri kami. Ikaw na galing sa kasamaan, tawanan ang mga kaya sa Diyos Jerusalem. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang ikaw lamang ang labing alam ko, Jesus. Man sa Espiritu Santo, kaya sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, magampo kita. Huamahan nagakaw panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag ka namo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tuod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin malinglata siya, aron ato siyang madakop, o makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig ka nako, o gamhanan kaayo, mga pukan, o mga pakyas gayud sila, nga naglutos ka nako, o dili gayud mo daog, maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan, walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing o huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong dakong gugma, tubag ka ako.
sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang gugma ko sa imong templo, nagadilaab daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri ka nako. Nangamuyo ako kanimo, O Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an, O Dios. Sa imong dakong gugma tubag ako, upan sa imong makanunayong panabang. Tubag ako, O Ginoo, kay dako man ang imong kaayo. Diha sa imong dakong kaluoy, lingi ako. Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya, kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyaha nga gibilanggo dili niya tamayon. Magdayeg unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Sa imong dakong gugma, tupag ka ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhina sa kalibutan ang sala, sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan, sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka taong umaabot, apan dili managsama silang duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay,
tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo. Labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios kamabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesu Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kinunua, kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako, makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili, kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akua, ang kunon ko sab atubangan sa kong amahan, didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akua, dili ko sa bangkunon at tubangan sa kong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon mayong buntag na tungtanan sa mga amahan ug sa mga nagpakaamahan gani karon dinhi Happy Father's Day ninyong tanan. I-greet ninyo mga papa nga inyong tapad og Happy Father's Day. Librehin yag paniud to. Mangutana ko ninyong tanan, nga niya karon dinhi. Wa mo kapuya? Kamong mga amahan, wa mo kapuya sa inyong asawa ug mga anak?
Kamong mga asawa o mga anak, wa mo kapuya sa inyong amahan. Mga igsuon, kamong mga lectors o cantors, wa mo kapuya. Nagduka mo lagi mo. Kamong mga collectors, wa mo kapuya. Ha? Kamong mga nag-serve dinhi sa ato ang simbahan, wa mo kapuya sa pagbuhat sa inyong katungdanan. Mga igsuon, karon pasalamat tas Ginoo nga wa kayo gikapoy kay nag-andaman ta para sa kasaulugan sa misa, pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag nato. Pero sa pagkatinuod, daghan bayang makapakapoy nato. Wa mo kapuya sa dagan sa politika sa atong nasod. Ha? Di mo kapuyon maminaw sa mga balita. Di mo kapuyon magtanaw sa dagan sa atong nasod nga murag walay padulngan. Kapoy sa daghan ang makapakapoy nato. Nganong kapoy man? Kapoy kay daghan tag kahadlok. Kung makautang ta, unya di ta katuman sa ato ang saad, kano sa ata mo bayad, hadlok ta. Sige tagtago, kapoy, sige tago. Sige tagtago, kay hadlok ta, makitaan og paninglan. Kapoy ta, kay daghan tag kahadlok. Mahadlok ta, magkasakit. Isa man din hindi mahadlok magkasakit. May bata ta, kay ganahan ta mahilantan, kay maka paimnon tag royal. Mahadlok ta sa mga katalagman. Linog, bagyo, baha, sunog, hadlok ta. Mahadlok ta mapildi or kung mauwawan. Ang uban, mahadlok matigulang. Maguol kung nanay uban. Sagad, o dili magani ang tanan, mahadlok mamatay. Ang uban, mahadlok mabuwagan sa uyab. Ang uban, mahadlok kunway signal or malubat ang cellphone. Karong buntaga, sundon nato ang istorya sa atong kahadlok. Diin man ni nagsugod, unsaon man pag-atubang sa atong kahadlok. Tulura ka pulong, giya sa atong pamalandong, kahadlok, sala, o gugma. Kahadlok. Kini ang atong problema nga giatubang karon. Ang atong kinabuhi na puno og kahadlok. Apan diin man nagsugod kining tanang kahadlok. Ang kahadlok di ay mga igsuon, gikan sa sala. Sala, mao ang gigikanan sa tanang kahadlok. San Pablo, miingon, nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo. O ang sala, nagdalag kamatayon. Busa, mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Sa wala pa magpakasala si Adan ug si Eva, wala sila'y kahadlok. Gani, nagsuroy-suroy lang sila sa tanaman nga hubo. Apan,
sa dihang sila nakasala. Kay ilang gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Unsay ilang unang giingon? Nahadlok ko, mao nga nitago ko. Ipangita sila sa Ginoo, wa sila makit-i. Kay nganuman, nitago sila. Nganong nitago? Kay nahadlok. Nganong nahadlok? Kay nakasala. Ang kahadlok, gikan di ay sa sala. Mao na nga, kung daghan kay tagisaaran nga atong bayran sa ato ang utang, nya di ta katuman, kasata, mahadlok ta. Sala, kamatayon, kahadlok. Ang sala nagtudlo nato og bakak. Wa kay bili. Pagtago, kahadlok. Pero salamat sa Dios kay kon ang sala nagdala og kahadlok, sa Jesus nagdala og gugma nga maoy tambal niini. Ang sala, ang kahadlok gikan sa sala. Unsay tambal sa kahadlok? Gugma. Gugma mao ang tambal sa kahadlok. Sa Jesus miingon, ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Bisan ang duha ka langgam, bisan ang mga buhok sa inyong ulo, naihaptanan, busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa man kamo kaayog bili kaysa daghang mga langgam. Ako na ning nasulti, ambot kon dinhiba mo ato. Nagmisa ko bago pa kong pari. Dihay bata, nagduwa-duwa atubangan sa kapilya. Nagsigdagan-dagan samtang nagmisa. Gibadlong o giingnan ng bata, day, pagpuyo ay pagsigdagan-dagan kay nagmisa, kasab-an yung kaspari ron. Og mingon ang bata, amigo mo na akong pare. Wala siya mahadlok. Kay nga naman, amigo sa pare. Wala siya mahadlok. Kay kahibaw siya pinangga sa pare. There is no fear in love. Si Propeta Jeremias, gipakaulawan o gisulayan pagpukan bisan sayang suod nga mga higala. Mao ni atong nadungog sa atong unang pagbasa. Apan wala siya mahadlok. Kay ngano? Kay baw siya nga dapig kaniya ang Ginoo nga gamhanan kaayo. Wa siya mahadlok kay kahibaw siya gihigugma siya sa Ginoo. Busa mga igsuon, kung natas kahadlok, niya, di mawa atong kahadlok, kulang na di ay tas gugma. But kung makahibaw ta, nga daghang nahigugma nato, daghang nagpangga nato, nga pinangga tas Ginoo, nga giatiman tas Ginoo, labaw kay sa mga sayaw, nga dako kay tagbili alang sa Ginoo, dili di ay ta angay mahadlok. Di ta mahadlok magkasakit, kung kahibalo ta nga, kung magkasakitan, naagi mo atiman nato. Pero kung salbahis kayo ta, niya, kibaw ta nga murag wagi mo daan nato sa ospital, mahadlok yun ta magkasakit. Di ta mahadlok sa mga katalagman, kung kahibalo ta nga naay manalipod nato. Di ta mahadlok matigulang, kung kahibaluta nga sa atong katigulangon, di ta pasagdan sa atong pamilya. Di ta mahadlok mabuwagan, kung kahibaluta nga tinuod ang gugma nga naa nato. Di ta mahadlok malobat or maway signal
Kung kahibalota nga mas importante ang mga tao nga atong gikauban kaysa cellphone nga atong gikuptan. Mga igsuon, ang kahadlok gikan sa sala. Unsay tambal sa kahadlok? Gugma. Mga amahan, mga bana, mga anak, si Adan nagdala og sala og kahadlok. Si Jesus nagdala og grasya og gugma nga maoy tambal sa kahadlok. Ang sala miingon, tago kay nakasaha ka. Ang gugma miingon, ayaw kahadlok. Anak ka sa Dios. Pinangga ka sa Ginoo. Bililhon ka. San Juan mitapos, walay kahadlok sa gugma. Apan ang hingpit nga gugma, magpapahawa sa kahadlok. Kay ang kahadlok, may kalabutan sa silot. Busa karong Father's Day, mga amahan, sama sa atong amahan sa langit, magpakaamahan ta nga dili magpabuhi og kahadlok, kundili magpakaamahan nga maghatag og gugma sa pamilya, ilabi na sa mga anak. Ang mga anak nga kahibaw sila nga well provided sila o gihigugma sila sa ilahang mga amahan, di gyud na mahadlok moatubang sa bisan unsa nga hulga sa katilingban ug sa kinabuhi. Muna mga igsuon, atong ipadayag ang tinuod nga gugma sa usag-usa aron matambalan ang daghang kahadlok nga atong giatubang. Amen. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod. Gianak, dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tugod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka buniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios, ang Amahan, nga may padala sa iyang anak nga nis kalibutan aron pag-alagad ka nato ug pagtahan sa iyang kinabuhi agig paglukat sa tanan. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo.
nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-amgo sa ilang katungdanan sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. nga tali sa mga nasod, anaa unta ang kalinaw ug hustisya nga nanukad sa pagtahod, alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan o kolor. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. nga pinaagi sa paghigugmaay sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makitaan diha kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. nga sila nga nag-antos ug pagpanglutos tungod ug alang sa hustisya, mulampo sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. nga ang mga nangamatay, makadangat na sa langit ng puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Magagagahom nga amahen, ang imong anak nag-ingon, nga ang bisan unsa nga among pangayuon sa iyang ngalan, ihatag gayud. Nangayo kami, nga imong hiusahon diha sa inigsuon nga gugma, ilabi na diha sa among pag-alagad sa among isig katao. Kini mong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O igsoon, pag-ampo kamo, aron amok, ug ang inyong sakripisyo na waton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga mong halad, kining sakripisyo sa kadait maghinlon ta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahen Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, ang nagmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo karunay og sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga ibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga kasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Tibuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanang mga santos ang nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagaran kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita, samahan natong gamito ng mga pulong gitudlo ka nato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong nga sa Kristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sa ibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangtunan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Karon tayo pagkita ang timaan sa atong pag-inigsunay, panagdaig. Pagigsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak. Aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduwa-duwaan nga kaluwasan. Ug dada kami nga nasa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog dining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maayong buntag sa tanan, mga pahibalo. Una, ang atong second collection karon alang sa mga urgent repairs and pastoral programs of the parish. Ikaduha, nagpadayon ang atong pagtabang sa mga kaigsuonan natong mga biktima nga sa nagkalinlaing katalagman. Ang atong parish Caritas ana ay gibutang nga donation box sa matagpultahan sa simbahan alang sa atong kinasingkasing nga hinabang para sa mga kaigsuonan nga nanginahanglan sa atong hinabang og kaluoy. Dugang paniana ang atong parokya uban sa atong talahurong Arsobispo Alberto Oy
Kinasing-kasing nagpasalamat sa atong mga donasyon nga gihatag ni atong miaging Domingo alang sa mga nabiktima sa linog didto sa Mindanao. Ang atong hinabang atong girimit sa Economios Office sa atong Archdiocese. Ikatulo, isip pagsuporta sa atong deaf community, nagpaygayon sila og free basic Filipino Sign Language class. Kinsa tong gustong mo apil, doon lang sa atong parish office, alang sa ubang mga detalye. Ikaapat, ang pagmintinaro sa kalimpyo sa balay sa Dios, katungdanan natong tanan kini. Kay kini timaan man sa atong gugma kaniya. Busa naghangyo ang atong mga kaparian, nga dili nato biyaan sa lingkuranan, ni sa parkingan o ilabay ang atong mga basura, bisan asa lamang. Hinunua, palihog dadon lang nato kini sa atong paglakaw o ilabay sa mga basurahan nga nahimutang sa gawas sa atong katedral. Sa katapusan, alang sa balitang pangsimbahan, giawhag ang tanan nga mubasa sa bag-ong lungsuranon nga gibaligya sa atong mga ushers o usherettes. Daghang salamat gikan sa atong team of pastors. Akong gihangyo ang mga amahan o mga apuhan, apil pod, pagduol diri sa atubangan alang sa panalangin atol niining atong pagsaulog sa Father's Day. Mga amahan, ari sa atubangan? Atong ipandong atong mga kamot ngadto sa mga amahan. Ginoong Hesus, among igsuon, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Tudloy kami sa pagigugma kanimo ug sa imong amahan, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Bendisyon ni kining mga amahan ug himuang nga magkalawom ang ilang gugma alang sa ilang asawa ug banay. Pinaagi sa ilang buhat ug panig-ingnan ug pag-ampo, himuang nga magiyahan nila ang ilang mga anak aron magsunod kanimo. Ginoong Hesus, patalinghugi ang among pag-ampo dinhi sa among paghalad kanimo sa himaya hangtod sa kahangturan. Itang tanan, amahan namo. Pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, kini sa yuta, mayon sa ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among masala. Mayon nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Ang ginumanaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadanggog magkalinaw ni Kristo. Happy Father's Day atong pagpakan ng atong mga amahan.